Ginapahibalo ni Alabel Mayor Vic Paul Salarda sa tanang katawhan sa munisipyo nga tinuod nga nagatanyag kini og ganti sa kinsaman nga makasumbong sa nagpatay sa mag-amahan kaniadtong Marso 27 sa buntag sa Purok Vitos, Poblasyon Alabel, Sarangani Province. Mapadali ang pagkita sa salarin. So naka-initiate ang maghatag og reward kung kinsay makatudlo sa atong mga kapulisan. Sa bahin sa kapulisan, gisulti ni Police Lieutenant Colonel Dilantin nga makatabang ang maong reward money samtang wala pay ni tumaw nga saksi sa mga krimen. Kung kinsa kato mga individual nga makasulti o makatudlo sa suspect, naghatag siya og kining reward para sa katong mga makahatag og information para ma-solve ang kaso katong nahitabo katong Miracle Santo sa bahin sa mag-ama po nga na-involved. Sa karon, gihaya na sa panimalay sa miyembro sa pamilya ang mag-amahan nga biktima sa pagpanunggab nga silang Hilarion Alicaway Vivas Jr., 41 anyos ug ang anak nini 5 anyos nga si John Hilary Vivas. Sumala sa lula sa bata nga sa karon dili pa sigurado ang ilang mga pagduda apan makaayo daw ang gitanya gagante sa mayor. Ako sigon sa akong nakuanan niya dito daw na sa bus. Nag-inom na sila dito. Ako, lisod magbugat na magduda ito. May magid ni makakuan niya. Lagi untay makatugan. Pero may magikuan niya na hibaluan niya. Si nangadto dito sa ubos. Nagbahad. Nagapanawagan usab si Mayor Salarda sa sospek nga kung mahimo motana aron dili kini tulisokon sa iyang konsensya sa tibuok kinabuhi. Tubago na face the consequences kung iyawan ang nabuhat. So it's good na magboluntaryo na lang. No kay bisag asa siya nga anggulo pangitaon gid sa atong gobyerno. No kay nakasala man gid siya. Kana bisag nagsibat siya or what, ang konsensya na grabe. In the heart of changing lives, kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Jansan, Brigada News.